Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Sa ato pa. Grabe na gudi ay ang imong pag-antos, Sir Leon. Nag-antos ka sa pagpailob. Nag-antos ka sa pagpailaw pirmi anang tuhana. Para nako, Tonton. Kinig yung pagpakaroon ingnon. Kinig yung pagpakaroon ingnon mo ilabing bugat o lisod para nako. Siyunan ka lang uroy nga, mag-inartista ka sa katao, aron lang siya mo to, nga naluoy ka niya. Gipangga ni mo siya, mutabang ka niya, kutob sa mo mahimo, bisan ang tinuod. Bisan ang tinuod. Patsyonon mo siya. Sige kag pailog, sige kag pailog, sige kag paubos. Ako nagpaubos ug nagpailog sa tao, nga wa na'y dag-anan na siyang pagkapatsyonon. Ibisi ko ton. Dawa to, Sir. Matuog na ko ton. Ganahan ka pang mulala. Oh, la dia. Matuog na ko. Musunod lang ko katong, Sir. Bahala ka. Sayon rin ginunta kayo. Mahimo mang patyo ni Sir Leon si Greg. Pero nami magyud ning kamatayon na hinay-hinay. Katuog ka? Wa. Igsige ko kapong sa bata. Katuog ko gamay. Oh, mga nurse, Greg. Excuse me. Usam na, nurse. Ato na ipahimutang ang imo nak, sir, ngadto sa ambulansya? Ihatod na sa airport. O, sir. Tikoy. Mularga na mo? Oh, ambulansya ba? Greg, tanawag kita na paingon din eh. Sir Leon. Maayong buntag, Greg. May buntag, Sir Leon. Wa ko makatuog nga nagsige huna-huna sa kahimtang sa imong anak. Naghuna-huna sab ko nimo. Nag-atang na lang ming daan din sa airport. Sir Leon. Gibayran na nako ang doktor o nurse nga muhatod ninyo ngadto sa Manila. Basta ang tanan og tanan nga bayranan bayad na, Greg. Busa baliko nako, ayo ka balaka. Ayo ka gool. Bisan ang bayranan pa unya sa ospital sa Manila. Dili ka ngay mabalaka. Ingon ka ni nako. Ngari sa akong kasing-kasing, Greg. Ingon ka ni nako kapalangga. Daghang kay salamat, Sir Leon. Daghang kay salamat sa imong kayo. Ayaw pa pasalamat, Greg. Kay wa pa ka mahuman. Sa kanya sa aeroplano. Hapit na tingali ka ni Bularga. Sige, sir. Ayaw mo, Greg. Mag-ampo ko ni Mama Mary. Mag-rosary ko ni Mama Mary. Ikoy. Sige, Greg, ayaw mo. Sir, arin ako, sir. Ubanan kang Mama Mary, Greg. Ubanan ka ni Mama Mary.
Oh, Mama Mary. Kaluoy yun ni Greg. Bitaw, Sir Leon. Magpasalamat yun siya ni Mama Mary, tikoy. Kaya ko'y unong sa pagpailob, mudawat na si Greg sa kung tabang ato niya. Tinuod na, sir. Dili man ni dautan ang akong gibuhat, tikoy. Kay balibara ni Greg ang akong tabang niya, dautan ba dayan ang panalangin ni Mama Mary nga rin ako. Gibahinan ko sab ang sama ni Greg. Tungod kay gipanalanginan ko ni Mama Mary, aw ipanalangin sab ni nako ning uban. Ako sab ni ipanalangin nga to sa uban. Mando ka na ni Mama Mary nga rin ako nga dili ko magdinaw. Talagsaon ka kayo, Sir Leon. Palangga ko ni Mama Mary. Busa palanggaon ko usab kamuti ko'y. Ikuha na ni mong bandage o plaster. Ikuha ni mo ang bandage o plaster sa imong naong. Maayo na din ng imong naong. Gikan ko sa airport. Mipagikan ko nila ni Greg ug sa iyang anak. Luoy kay si Greg. Ug luoy sab kayo ang iyang anak. Kitabangan ko si Greg. Ako'y may abaga sa tanang bayronon sa doktor o ospital. Hangtod na sa doktor o ospital sa Manila. Mao ni sakitan kayo nako sa akong kasing-kasing tungod kay bisan pas mga buhat sa kaluoy. Ang akong gipakita nga to ni bisan kinsa apan sa akong obserbar. Ikaw Ragyo Dirminia, ang wa mo bilib sa kamaayo kong tao isip pilantropo. Oh, nunsa ka? Nahinomdom ko sa kalit kay kamatayon sa akong amahan o ginahan. Matod pa bitaw sa Biblia, ang kamatayon dili gyud matag-an, ug bisan kinsang tao dili gyud makatagan kung kanus ang mamatay ang tao. Usa lang ang nahibaw ani, ug kana mao si Mama Mary. Tungod kay inahan siya sa Dios. Mao lang gyud tong signo sa imong inahan ug amahan. Patay na sila. Unsa pa may mahimo sa mga buhi? Wa na'y mahimo ang mga buhi ngadto sa mga patay. Apan ayaw paglimod. Kaya nagpakaaron ingnon kanasad. Nga naluoy og tao, apan alaot ang tao nga imong kaloyon. Sama anang Greg. Kung mag-iningon ka na gani ni anak ngadto sa usa ka tawo, Leon, makaluluoy ug labing alaot ka na tawana nga gipatilaw nimo kunuhay sa kamaayo nimong tawo. Wa pa maayo ka ng agi sa akong kamot sa imong dagway, Herminia. Kung nakuwangan ka na o kung ganahan ka nga mulabas pagbalik ang mga bunog og samad sa imong naong, sige. Usba ka to imong gisulti karon. Nahibaw ko. Usba! Nahibaw ko. Gamito nimo si Greg. Gamito nimo ang inosenteng tao ug pagkahuman imo kining patyon tungod sa nagbukal-bukal nimong panimaos. Wa pa na ko mapati ang hangkawaw ni Mama Mary nga dili kabun-ukon. Mahibat na unta ka ng dagway mo sa akong kumo! Huh! Mama Mary!
Hello? Hello, Sir Leon. Si Greg ni. Greg! Unsa na? Salamat nga nagkatawag ka na. Unsay balita in taon sa imong anak, ha? Naopera na siya gahapon, sir. Og luwas na ang bata. Mama Mary! Magpasalamat yung ka ni Mama Mary, ha? Tungod sa iyang pagkamilagrosa, tungod kay ako'y gunong sa pag-ampaw niya sa pag-grocery ni Mama Mary. Daghang kay salamat nimo, Sir Leon. Ato pa ngayong pasalamat ni Mama Mary, Greg. Ayaw na ako tungod kay giingnan ka na nako nga wa pata maghuman. Karon, Greg, aron makumpleto ang atong pagbinatiay o panaginigsunay, labing siguro imo nagyong dawaton ang akong gitaniyag nimo. Nga mo trabaho ka nako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!